What's up mga kachop? Welcome back sa akong channel. Ado na napud tay video karon. Naata diri karon mga kachop sa Malagos Garden Resort diri sa Kalinan, Dakbayan sa Davao. Hello. Hello. Kung bago pa lang ka diri sa akong channel mga kachop, palihog kog like, comment ug subscribe ug pakipindot na lang pud sa notification bell aron updated mo sa akong maabot nga mga videos. Daghang salamat. 750 ang entrance fee diri mga kaatsyop. Nya libre na siya buffet. Makatanaw na puta sa ilang bird show, napoy falcon show. Makaadto na puta sa Chocolate Museum ug sa Museo de Mariposa mga kaatsyop. Daghan dag maadtoan diri mga kaatsyop. Tapos kung bata mga kaatsyop nga 3 years old pababa, walay bayad, libre lang. Dili maayo ang panahon karon mga kaatsyop kay ulan. Pero arang-arang na lang karon kay hinay naman siya. Mas nindot gid diri mga kaatsyop kung walay ulan. Malingaw gid inyo mga bata diri mga kaatsyop kay daghan kay silang makita nga klase-klaseng mga langgam. Nya daghan pud silang mabuhat nga mga activities diri kay dako kay ni siya nga resort. Bali 12 hectares ni siya mga kaatsyop. Mao ni ang pinakanindot nga ma-experience nato diri mga kaatsyop ang ilahang bird show. Okay, go kapitan. Yon. Oh, kaya Kapitan. Kapitan here is in Philippine Hawk. Oh, ayan. And also, Kapitan here is a nocturnal raptor. Kasi po, there are two types of raptors. Nocturnal and nocturnal raptors. But what is raptors? Raptors are birds that is at ibaba. Kaya Kapitan mo, ilang 45 minutes na ilahang bird show diri mga kaatsyop. Nya magsugod po ni siya alas 10:30 sa buntag. So dapat wala pa mo alas 10:30 nakaabot na mo diri. Kay mo ni ang isa sa pinaka-nindot nga ma-experience nato diri sa Malagos Garden Resort mga kaatsyop, ang ilahang bird show. Ug every weekend lang pud ni mga kaatsyop. Today. That's 2 points for Red. Very good, Red. Turuan tayo. May nakita plastic si Red? Ano ba yung plastic, Red? Very good. According to Red, plastic is non-biodegradable. Hindi na magulo. Over here, may nakitang dahon si Red. Sige na, Red, is that biodegradable or non-biodegradable? According to Red, ang dahon raw po ay... Oops! Ayan, palakpakan naman po Red, everybody. Ang dahon raw po ay... Pag human sa bird show mga kaatsyop, pwede na makapapicture sa mga langgam.
Hi Brian, ang pogi nga aon diri sa Malagos. Tama-tama mga ka-atsyop, pag human sa bird show, tingkaon na. Apil na ning buffet mga ka-atsyop dito sa ato ang gibayaran ganina nga 750. So mga on gitagdagan rin mga ka-atsyop kay unlimited. Pag umagkaon mga ka-atsyop, diri na punta sa ilahang Falcon Show. So nindot po kayo ni diri mga ka-atsyop. Please say hi to Kapitan! Ayan, now if you notice over here, we have Kuya Gerald. Kuya Gerald is holding a lure. A lure is basically a piece of rope with a bait on one end. The shape of the lure is a rabbit. Nakikita po ba natin? Is it shaped like a rabbit? Yes, that's because Kapitan likes to eat rabbits. Sige nga, tignan nga natin kung malulure natin si Kapitan. Go, Kuya Gerald! At palakpakan naman for the Mauni siya si Kapitan mga ka-atsyop, ang Philippine Hawk Eagle diri sa Malagos. Bali gidonate di ay ni siya atong 2018 sa Kapitan sa Baguio District mga ka-atsyop, ngay nakita ni siya dito sa may banana plantation nga nabali ang tiil. Maong dito po di ko ang iyang pangalan nga Kapitan mga ka-atsyop. Nindot kayo mag picture diri mga ka-atsyop kung padulong ka diri sa ilahang chocolate museum. Galit. Lagi kaon. Action na da ito. Tara. Uy, to apa dyan do? Pag sulod ni mo diri sa ilahang chocolate museum mga ka-atsyop, bastang humota yun. Humot kayong chocolate mga ka-atsyop.
So, diri mga playground mga ka-atsyop, daghan kayong madulaan ng mga bata diri. Malingaw yun ang mga bata diri mga ka-atsyop. Diri na punta mga ka-atsyop sa ilahang butterfly sanctuary. Ang last na tong adtuan diri mga ka-atsyop ang Museo de Mariposa. Daghan kayo diri mga butterflies mga ka-atsyop na ilang pang preserve. Diri na lang tataman mga ka-atsyop. Ug unta nagustuhan ninyo ang atong video karon. Hantod sa sunod na pod. Salamat.